Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyanong mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang iyanong mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Mga higala, kumusta o maayong adlaw kanatong tanan? Og live kita karon din sa ato ang YouTube channel sa Jesus Dual Nature Vlog. Okay? Ubos kini sa akong radio ministry ang yanong mga pulong. So kini paibalo na ko na sad labi na katong mga bago nga nagtanaw dinhi nga ang kasagaran nga atong giwali dinhi kana mga universalism view o perspective ka ang tanang tao maluwas, gawas lamang ang yawa ug ang atong sala maoy maimpierno ngadto sa gitawag na metaphor nga kalayo, dili na literal nga kalayo ha. So mao kini mga igsuon ko, dual nature ni, bisan ako universalist, dual nature ni. Naay mga universalist nga ang pagtuon nila nga astaw naman ang demonyo maapil. Kay tinuod na mga teksto na, pero ang sipyat nila kay wala nila ayuha ang pag-interpret sa Bible. Timani nganong atong entrada nganong gitawag nato ni nga ang yanong mga pulong tungod kay ngano ang Biblia wala ni sulata og yano o kasagaran kinigikan sa Genesis hangtod sa pinadayag. Kasagaran mga figures of speech o figurative language and symbols. So kinahanglan kini i-interpret nato ngadto sa espirituhanon nga gitawag nako ang yanong mga pulo. Na sa John 12 sa John katong introduction. So dili na lang ta magdugay igsuon ko, i-prove na ko igsuon ko nga kanang akong giingon nga ang tanang tawo maluwas, gawas lamang ang yawa ug ang atong sala ipalagputon og timani duha ka klase ang maluwas pohon. Ang mga anak sa Dios, sa pa mga magtotoo, og ang tanan mga tao, tanan reliyon, tanan kanasuran nga naa diha nga wala gayud mo tuo sa Ginoo. Amen. Okay, di pa kayo amen, labi na katong dili pa wala magsunod ka nato ani. So, adto kita sa pinadayag dayon. Sa pinadayag ta kining chapter 7. Tibuok na nga atong komentaryuhan para mukuha ta kung nga kanang akong ingon nga duha ka klase ang maluwas. Okay? So basahon nato ni igsuon ko kini gitawag ani ang mga anak sa Dios gitawag ni nga sa English nga first fruits, pangunahin abot. First fruits. Ato pa nganong gitawag ni first fruits tungod kay sa Biblia nga first fruits kay kita pangunahing bunga nga giharvest. Og kita mga elite kita igsuon ko kay mga anak kita sa Dios. Og ang tanang tao po pag-abot ni Kristo mao na harbiso na sila ngadto sa tanan nga maluwas. Okay? Ato dayon komentaryo na ni og dili sa pinadayag sama sa kong giingon. Ang pinadayag halos kini mga simbolo o mga figures of speech kinahanglan kini mao na ni nga kadaghanan ng mga Kristohanon mga magkalain-lain nga kasimbahan ng mga Christian bisan pa mga theologian nga nanay eskwela o Bible school wala magkasinabot. Pero kini igsuon ko paminaw kay akong i-prove kayo kanang akong giingon nga duha ka klase po ng maluwas. So, ato dayong komentaryo taas ng ang akong introduction. Susublan nato igsuon ko kini. Ako ti man komentarista ko, dili ako nga Bible komentarista ko, dili ako pareha ng uban nga gamit o pila lang ka bersikulo mo adto na po sa lain nga scripture maputol mo
maglukso-lukso, nga walay mga konteksto. Pero ayaw ina nga di po ako mo kutlo po sa lain. Pero naay konteksto. Mao lagi nga dito magkasinabot. So hala, niya ato nang basahon, dayon sa bersikulo 1 magsugod, aning chapter 7 sa pinadayag. Ang 140,000 katao sa Israel. Tanaw na to, kay i-prove na ko nga, kining Israel, dili ni ang Israel nga kanang bloodline gyud, kanang physical nga nasod. Kung dili prove na kung ang ning first fruits nga kuan ang mga anak sa Dios na ni nga gitimrihan sa Espiritu Santo. Sige. Tapos ni nakita ko nga nagtindog sa upat ka eskina sa kalibutan ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin ni aron walay hangin nga muros sa yuta, sa dagat ug sa bisan unsang kahoy. Unya nakita ko ang lain anghel nga mikayab gikan sa sidlakan. Dala niya ang igsisilyo nga iya sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa pagdaot sa yuta ug sa dagat. Okay? Ini ang daoton na gani ang dagat, ang yutag dagat. Pero kung imong tanong kay universalista, kulay kong pagtanaw, walay apil ang mga tao niini. Di man niyo, kalisod niya nga, dili niya ano nga pagkasulti, ha? Okay. Okay. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga nagyatagan sa Dios og gahom sa pagdaot sa yuta sa dagat. Mingon siya, ayaw hilabti sa ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyang hantod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan na mo sa ilang agtang. Oh, kita dili ni kay kliter nga pangpatikan ta diri, ha. May kuan nato labi na kanang giingon sana nga butangan og gabo diri sa mga Katolik. Dili na ingon butangan ani nga timaan nga iya kita sa Dios. Timan niya espirituhano nili nga pagkahubad o espirituhano nili nga atong pagkahubag. Okay. O gisiniga o gisugin na nako nga napatikan sa silyo sa Dios sa ilang mga agtag 140,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Sa tupadusi ni, sa tupadusi ka banay times 12,000, 144,000. Timan ni igsuon ko, dili ni kay literal nga 144,000. Ha? Dili pareha sa aning physical nga pagtimbre sa Dios sa pagpagawas nila sa Egypto nga kuan sila giihap ang mga kalalakinan sa mga banay, ang mga leader ang mga eksaktong tao 144,000 gyud na sila, tagdusi kada banay. So karon ato na lang i-fast forward nga kompleto na ang banay. Okay, ha? Gikan sa tanang banay sa Israel, ha? Banay ni Juda, Timani, banay ni Ruben, ni Gad, ni Asher, ni Naphtali, banay ni Manasis, banay ni Simeon, banay ni Levi, banay ni Isakar, sa banay ni Sabulon, banay ni Jose, ug banay ni Benjamin. Kung imong ihapon na ni dusig ni ka tribo. Pero dili ta mo ingon nga physical, ha, tanawa, ha? Kay nganong physical man nganong wala man diri ang Dan. Kining nga iskutan diri nga nasulat. Og nganoan nga wala man ang Ephraim. Nga wala man ang Ephraim. Ang Ephraim ibutang na lang nato ngano man nga nabutang man nga kagani kining Levi, timan ni mga pare ni Levites, wala ni nila nga giingon nga pagbahin-bahin nila dito sa Kanaan, sa Yuta, wala sila ibahin kay mga pare na bisan asa lang na sila. Okay? Pero diri ngano man nga naana sila ani murag ibutang nato napuli sa duha nga wala sa duha napuli o ngano man ang Manase, ngano man ang Ephraim nahimo mang Jose. O nga ang Jose nga tribo, anak raman niya si Ephraim ug si Manase. Si Ephraim wala man maapil, si Manase man. So paspuna ko ngano man nga wala diha ang unsay hinungdan nga wala man iapil ang Ephraim.
ngay magulang ni Manase. Oh, og ang Dan tungod kay ang tubag ni ana igsuon ko, tungod sa sa unang pag-abot nila sa Yutang Kanaan, na nakakuha na sila, pagbahin-bahin na nila, ang pinakadako nga bahin ang Ephraim. Tungod kay nga no, pagkamatay ni David, ning puli man si Haring Solomon, ug dito sa Haring Solomon wala sila ganahe, labi na pagkuan sa buhis, kay gusto man nila nga dili dako ang buhis. So nagrebelde sila, ang 10 tribes, nadani niya ang 10 tribes. Okay? So nagpabili na lang gani diha nga tribe, gani igsuon ko ang kuan. Gani ang Benjamin sa ulay ning Abin diri sa Judah. So ang Judah kay si dynastic kingdom man ni David, nga si Solomon, ang mga anak ni Solomon mao ay naghari. Pagkamatay ni Solomon, ang anak na pod hantod nga kuan, nagrebelde sila. Pagrebelde ni sila aron nakaunahon ang katong si Rehoboam nga base mo balik ang mga tao nga nagrebelde ngadto sa pagsimba diri, kay ang ilang templo naaman diri sa Jerusalem. So naghimo na lang siya glain dito nga templo, pero dili kay pareha diri ang templo nga iyahagyod sa mga Hudiyo nga templo nga iyahagyod sa Ginoo. Okay? So ang nakadaot dito kay ang kang Baal man na templo, og timan ang Baal kuan na ni Satanas, sa pa mao na ang ilang kontra, dili iya na kontra na sa Ginoo, kay Baal na kay na ay mga revolt man ni Baal nga mao ilang gisimba, o gani nagkuan po sila halad. Yan ang ingon sa mga uban nga apil pagani ang bata i-sacrifice anang Baal. So ngilngig kayo, dautan kayo na ang naa nga sa Ephraim. Okay? Kingharian sa Israel, kinabahin, gingan na ang 10 tribes nga, the lost 10 tribe, Israel to, Kingdom of Israel, ang nabilin, Kingdom of Judah. Okay. Karon, nga naman ang Dan, nga wala man pud mahapil. Tungod kay ang Dan, gibutangan na ng naya sa Samaria, gibutangan gihapon dito, o gitawagan nga templo gihapon sa Baal. Mao na nga ang Samaria, waagid ganahin na ang kontra po na sa Israel, nga igsuon lang ta sila sa tribo. Gani, igsuon ko kapag abot ni Kristo, gani, igsuon ko, una niya nga sugo ang iyang mga 12 katinon nga ayaw kadto mo sa lain nga mga nasod. Adto ang 10 tribes, unahon nila og wali nga nasaag nga 10 tribes. So mao ka na igsuon ko nga lakton nga pagkasulti, wala man mo tuo ang mga bisan gani, wala mo tuo usab ang mga Hudiyo, halos ang tanan ni Hudiyo wala mo tuo, gamay ra bibalhin, og dito na nga panahon na ni Pablo, gikuan na ang gingharian pagwali ngadto na sa lain, gigamit si Pablo aron magwali nga rin sa atoa, nga rin sa mga hintil, para igsuon ko aning maayong balita. So balik kita, igsuon ko ngano miingon ako nga espirituhanon ni nga Israel, og dili ni literal nga 144,000 lang ang mga magtotoo ni nga maluwas po na nga gipatikan sa Holy Spirit. Kay nga pag dili pa kay ingon adto pa sa panahon ani, karon ang gitawag na ako millennium, millennial, pag katapusang madlaw nga gibubo ang espiritu gikan sa Pentecost na himong iglesia, nga gipuy-an ang mga tao nga mga magtotoo og espiritu, natimprehan na sila sa espiritu. Hantod karon gisigihan timpre ang sa gitagwali, ang motuo nga magpabautismo mao na sigig palatpatik sa Espiritu Santo. Gani kita nga gipatikan nga mga anak sa Dios na natay eternal life, spiritual, kay naghari na gani kita kang Kristo dito sa kalangitan. Okay? Pero espirituhano na ngano nga moingon ta nga naghari na gani kita dito sa kalangitan, tungod kay ngano nausa kita sa espiritu ni Kristo. Okay? Karon ang pangutana, ngano man ang bersikulo sa to pa mga anak sa Dios kita, o gitawag kita holy nation, o tanawon na tubi diri usa ta mo padayon aning niya diri nga akong
kuan, diri na lang ko para di na ako mahilabtan to diri na lang ko sa ako ang Roma 8:23. Okay. Gitawag kita first fruits. Pangunahin bunga. Lagi ngon diri nasayod kita nga hantod karon. Hantod karon ato nang ko. Naroon nato. Nasayod kita nga hantod karon ang tibuok kabuhatan sa to pa mga tao ni. Ha? Dili ni mga butang nga kabuhatan. New mga creation ni kung naka sa English. Nag-agulo tungod sa kasakit sama sa kababayi sama sa babayi nga nagbati. Apan dili lang kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundi lakip kita nga nagbaton sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Okay? Unang gasa kita sa Dios igsoon kung nakabaton kita kay gipatikan kita sa Espiritu Santo. Mao ni ang nasa hunahon ang nagsulat ani pinadayag ni John. Okay, Holy Nation gani kita ha. Oh, tanawa Holy Nation na kay moingon ako ato ta sa mao na nga moingon ako mulukso ko pero naay konteksto nga dili magka kontradikta niining akong gibasa nga lisod kaayo kay kuan man ni kanang mga sambingay man ni. Bisan gani yung pagkaistoryaha gani nga atong gibasa, may pagkasambingay gani. Okay? Lisod lagi ang Biblia lagi. Pero, ato nato igsuon ko ang 1 Pedro para i-prove na ko nga kita di ay, tinuod yun di ay, nga kita ang Holy Nation. Okay? Dili ang kadtong karaan nga Israel nga dusi ka banay nga physical nga paggawas nila sa Old Testament gikan sa pagkaulipon nila sa Egypto. Kita man nga kita igsuon ko karon sa New Covenant kay naulipon man ang tibuok kalibutan sa yawa mao na nga miani si Kristo kay aron kitang luwason igsuon ko pagkaluwas nato igsuon to gipatikan kita sa espiritu ana nga mao sa ato pa Holy Nation kita tanaw nato igsuon ko sa 1 Pedro 2:9 nagingon dinhi mas mayo pa atong kuno sa bersikulo susugdan para makuha-kuha natong konteksto. Ang laing banay sa kasabutan nagingon. Ang laing bahin sa kasulatan nagingon. Kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao. Ang dakong bato nga nakapapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios o mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Timan ang konteksto ani kay gisulatin ni Pedro ngadto gani sa mga kauban niya nga mga magtutuon na nga mga Hudiyo ang kaaliwat niya. Nakasayon na pa ang Hudiyo na ani. Malagi ngon diri napandol ha. Ang anong napandol man ang wala mo to. Ang bato hatiman niya nagpagtuko ni Kristo, di ba? Dito sa Mateo 16. Niining bato magtuko na ko iglesia ug ang gahom ni ore na lang natukon mo na yung iglesia dili malumpag. O bato to. O kanang bato si Kristo na igsuon ko. Og diha gitukod sa ibabaw ng bato ang gingharian sa Dios ug ang iglesia. Okay? Apan kamo maong piniling katawhan. Tanawa, ang mga harianon pari ug ang balaang nasod o timan niya balaan nasod kita balaan nasod kay dili na ang Israel nga physical espirituhan mo na ni gipili ka mo sa Dios aron maiya og aron magsangyaw sa mga kahibulungan buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahan kayag. Timan ang kangitngit sa Biblia igsuon ko impierno na. Okay? O ang kahayag langit na. Timan yung sa tamagpadayon nga ako nagtuo ako nga ang kahayag igsuon ko o ang impierno nga kangitngit mga kahimtang na dili na literal nga ingon nga moadto tag langit wala na. Walay makadtog langit kung dili si Kristo lang gikan dito nga nanaog sa to mao na ining balik wala ta
Dita kay kuhaon din ni sa yuta aron ta dalhon dito. Wala lang mo kasabutan ng pagsulti ni Kristo dito sa kanang Juan 14 nga magandam siya dito puluyanan kay mobalik siya kung asa siya mo dili na kuhaon daw kamo, dili na igsuon ko literal nga mo adtuon tay lalinon ta ngadto sa langit. Niya diri ang pag tukod sa gingarian ni Kristo. Mao kini igsuon ko nagingon kahimtang na ang kahayag. Mao na umingon ako nga kung wala ka nay problema igsuon ko ana ta sa langit nga kahimtang. Spiritually sama sa kung giingon ana gani kita sa langit nga kahimtang. Sa spirituanon kay ngano bisan igsuon ta nga niya pata sa kangit-ngit ha. Tungod kay niya pata sa pisikal nga lawas, niya pata sa impyerno nga kahimtang kay natay mga problema. Pero sa espirituanon nga kahimtang nalipay kita igsuon ko kay nasayod kita igsuon ko nga nabuntog na ni Kristo ang kamatayon. Puhon igsuon ko mabanhaw kita. Dagantos lang kita karon niining kahimtangan nato nga impyerno nga giingon nako nga impyerno dili nakalayo dito nga nagdilaab. Masunog ba di ang yawa? Masunog ba di ang sala nga namoingon ako ang salara? Kaya ang sala nato espirituhano na. Dili ka makakuha na igsuon ko sa imong sala bisan saon nimo. Igsuon ko. Makuha ra ning sala kung kini madugta na pagkabanhaw nato sa bagong lawas kana wala na ang atong lawas. Nga madunuton, nga maoy nagdalag sala. Amen. Ato okay ha. Padayon na to. Karon nagingon nga usay atong kuanon mga harianong pari kita. Okay. O kita magsasangyaw, isangyaw na to. Pero di man igsuon ko nausa man ang iglesia. Ayaw na ang iglesia mo tingon ako nag-iglesia dili lang kay mo ingon ta. Kami ra diring grupo ha, nga sikta ha. Kami lang mga iglesia ni Kristo. Kami lang mga bunagin nga mga ngalan nila dito. Mga iglesia, ang mga SDA po mo ingon, kami ra po ani. Ang uban ana anton nga mga sekta ra o mga Katoliko po mo ingon nga kami lang Roman Catholic. Dili, ang tanan nga gipuy-an sa Espiritu sa Dios, bahala ka sa nga grupo. Ang Katolik igsuon ko, universal na. Og katuramang gipuy-an sa Espiritu Santo, mga di wala apil ang bata na. Kaya ang pagsulod sa gingaranahay kondisyon na. Aron patikan ka sa Espiritu Santo, kinahanglan ka mutuo kang Kristo, mabunagin ka. O kung gipuyan ka na sa Espiritu Santo, gitawag na bautismuhan ka sa Espiritu Santo, gipatikan ka na, siyempre, igsuon ko, anak ka sa Diyos. Pero ayawing na nga walay kondisyon ang pagsulod sa gingarian. Pero nga numingon ako nga maluwas ang tanang tao. Okay, diri na ta sa padayon ta aning nga moingon ako nga duha ka klase po ang maluwas. Okay. Diri na ta sa 9. Ato na po na ni komentaryuhan. Tapos nakita ko ang dakong panon sa katawan nga walay makayhap. Gikan sa nagkalain-laing nasod. Banay, katawan o pinulungan. Og nagbarog sila sa tubangan sa trono sa nating karnero. Nagbisti silang puti og nagbitbit sa mga palwa. Di man igsuon ko ha. Literal ba ni magbitbit ba na sila palwa? Abay no. Mawitaw na nga usahay ni nga itong mga kaigsuunan Katoliko. Di ba labi na hapit na karon ang Semana Santa, di ba? Kanang palwa, kanang magkuan og ng mga lukay, bindita sa lukay. Manay kini mao tingali ang ilang mga una-una kini nga nagkuan kay siyempre pagsulod ni Kristo sa panahon nga usa siya kuanon isakripisyo dakpon ning sulod siya sa Jerusalem og ang mga tao nagdalaan ng mga kuan aron pagdaig og nagkabayo siya sa nating sa kanang asno na maong hari sa Israel. Mao na nga nahadlok ang mga pare o ang mga pare sa Israel, ang mga leader nila o ang hari nila, si Herod, mao na nga mas maipadakpo na patyo na. Mao na nga nga nakita nila ani. O ang kamatayon ni Kristo pagdakop mao na ni. Okay. Naninggit sila ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios
nga naglingkod sa trono ug gikan usab sa nating karniro. Okay? Nagalirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Okay, ilang binuhat anghel ni. Okay. Dili ni tawa. Unya naghapa sila sa tubangan sa trono ug misimba sa Dios. Og moingon amen ang pagdaig, himaya, kaalam, ang mga pasalamat og pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kanturan. Amen. Ti manid walay kayap ni. Subo ti pasabot kung walay mayap, tanang tao ni. Nganong moingon ako tanang tao? Usa nato ning kuanon? Nganong tanang tao? Sige, padayon nato sa dayo sa ko mo gamit og lain nga teksto kay gamay naman lang niyo sa 13 na lang. Sa 13, padayon ta sa 13 igsoon ko. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kini mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man sila gikan. Sa to pa nagbistig puti, naghulagbay kini nga matarong. Kay gani mga teksto gani sa Biblia Old Testament, besan pa kuno sa kuan murag katrapo kahugaw ang imong biste og sala papution na sa dugo ni Kristo. Amen. Mao na niyo, tanawa. Gitubag ko siya. Sir, nasayod ka kinsa sila. Ayagi balikan. O imbis nga ang anghel nang ingon niya, ningon siya nga, sir, nasayod ka kung kinsa sila. O mingon siya kanako kay si Juan man ang nagsulat ani. Og si Juan mao man nagtan-aw ani kuan ma kanang sa transna niya mo gitawag nga panan-awon o mga panan-awon ni nga pakita kang Juan kung unsay nahitabo. Dili lang kay mahitabo pohon, kung dili ang nahitabo gikan sa New Testament. Diha niya gisulat kini. O dili na kay moingon nga gisulat niya ang moabot lang gikan sa pag ari ni Kristo katapusan adlaw na. Hantod sa pag-abot ni Kristo katapusan adlaw na. Dili kay katapusan adlaw kay moingon moagi pa og tribulation o nga grabe ay karon na tribulation na gani ni. O pero siyempre nagdako kini nga mga pag-antos sa tao. Dili lang ang magtotoo igsuon ko kung dili ang tanang tao. Kay sama sa kong giingon, anaa pa kita sa bisan na naapa kita igsuon ko sa impyerno nga kahimtang ug diin ang yawa pa gani ang nagulipon ka nato ni ining kalibutan na nga physical. Okay. Busa na sila sa tubangan sa trono sa Dios og nagalagad kaniya diha sa iyang templo adlaw gabi. Siya naglingkod sa trono. Ay sa ning laktaw na ako, balikan nato. Gitubag ko siya, sir, nasayod ako, kakinsa sila. Og moingon siya kanako, mao kini sila ang nakahalahutay sa dakong paglutos. Gilaban nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Kano sa mandiay na si Kristo paduguan, nagpakamatay, nagpaputi. Ay, siyempre, 2,000 anyos tamagikan nga wala pa gani kita matao. Sobra na 2,000 katuig. O, ngayon siya natapos na dili pa kay adto pa sa sunod sa hugasan. Mismo na hugasan na gani ang mga tao po nga wala pa matao, permanente nagihugasan na sa dugo ni Kristo. Amen. Walay kondisyon na. Igsuon ko. Kaya ang ipakamatyan ni Kristo ang sala. O, nga nagdalag kamatayon. Kung wala pagkamatyan ni Kristo, wala magpakamatay si Kristo sa atong sa walay mabanaw. Bisag usapon. Igsuon ko, amen, sa ito pa walay kondisyon. Ang dugo ni Kristo walay kondisyon na. Pero ang pagsulod sa gingarian, anay kondisyon. Moto ang giingon ako, ang mga gitimbrihan lang sa Espiritu sa Diyos. Ako, tara, padayon kita. Apit na tama, human. Dili na sila gutumon o uhawon, dili na sila magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisag unsang kainit. Kaya ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono, mo'y magbantay o mag-iya kanila ngadto sa tulubdan sa mga buhing tubig, pahiran sa Diyos ang tanan, luha sa ilang mga mata. Wow! Buti ba sa butig suon ko, ang katong dili na mayap,
Pag mga nahawa na nila igsuon, kumaon sa sila. Magsigig-daig sila dito sa trono. O, karon wala man sila magdaig karon sa trono, igsuon ko. Pero, kaya nagpasabutan mas ilit kita nila, igsuon ko. Kaya kita nila lang ta magsigig kada adlaw, magsigig daig. Mao na nga importante magsimba ka mo igsuon nga gihangyo lang gani sa Ginoo. Gani, mabisan naman lang sa usa ka semana magkayo sa kita nga naatay worship service. Pero ayawang nga sa matag panahon igsuon ko sa tong personal magsigig yung tagdaig sa Ginoo. O kini igsuon ko nga ilang pagsimba kini gihulagway ni nga sa ato nga kinahanglan magsimba. Pero pohon dili na kita igsuon kay perpekto na ta. Gani igsuon ko giyahan pa sila sa tubig kuno. O dili. O kaya nga tingkar nino nga nasa telewa sa trono maoy magbantay o maggiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. Pahiran sa Dios ang tanan nilang luha sa ilang mga mata. O saan yung tubig? O? Ngadto sa tinubdan sa buhing tubig. O? Kini mo ang atong espiritu igsuon ko, di ba? Sa Juan City, ngadto nga gitawagan nga last days nga pista sa Diyo nga katong giho duol ka nako kay atagan sa tubig nga mao na ni nga buhing tubig. So mao na yan igsuon ko nga kini sila duha ka klase po ang tao. Ana ha, balikan na nato kay makuha na ta sa 30 minutes, 30 minutos. So i-wrap up na ako igsuon ko nga akong gi-introduction kaniya na mapatudan nako nga duha ka klase po ang tao, kitang mga elite sa Dios igsuon ko nga mga anak sa Dios gitawag nga first fruits igsuon ko kung ikaw igsuon ka magpadayon igsuon ko dili ka mo atras pitful ka sa Ginoo kay natay kasabutan kay aron hatagan kita sa purong-purong kay aron kita maghari ba ni Kristo karon kinsa may atong pagharian kay holy nation man kita igsuon ko balaan kita ay kadtong tanan mga nasod igsuon ko nga atong pagharian amen o ang tanan tao igsuon ko maluwas po igsuon ko diba ni duha ka klase po ang tao ang mga anak sa Dios ug ang tanan ng mga anak sa tao nga gipakamatyan ni Kristo sa krus sa iyang dugo. Amen. Og ang yawa lamang igsuon ko nga wala pa kamatay sa kaya ang yawa espiritu man na pakasala sa anghel mga demonyo wala nagpadala ang Dios og manluluwas. Pero pagkasala sa tao ni Adan nahimong tao si Kristo mao na nga nahimo siyang sanubman nga niagi gyud siya sa kang Maria nga aron siya mamatay pareha kita kalag siya o nahimo siyang kalag igsuon ko ug ang iyang dugo igsuon ko mao ang giula ang iyang kalag giula sa kalag nga makasasala amen og tanawa ang og timan ha dual nature ni nga akong universalism ha og aron ka mahimong anak sa Dios kinahanglan mo to kay hatagan ka sa Espiritu Santo ni Kristo sa iyang pagkaanak sa Dios. Kanang maingon nga anak sa Dios igsuon ko pagpakatao niya wala mawala ang iyang espiritu kay Trinity ta. Ang Trinity dili bulag sa usa ka espiritu na. Ug walay lawas na. So og dili po nagpamilya. Okay, nahimo lang siyang gitawag niyang nagpadala niya nga iyang amahan tungod kay nga gibiyaan nahimo man siyang tao. Usa iyang nganlan nga amahan ang iyang nagpadala kaniya. Og tigano man siya nga namatay. Tungod sa krus igsuon ko, iyang gibayaan ang iyang gahom. Igsuon ko. Ana, gani magsige siya gampon kay gibayaan niya ang iyang pagka-Diyos. Pero ang iyang espiritu wala mabulag ha, ang iyang gahom. Pero pag kabanaw niya gihatag kaniya ang tanan gahom ubalik. Amingon siya nga ang tanan gahom sa langit o yuta gihatag na sa akong amahan panglakaw na kamo. Mao na igsuon ko nga naata kitang mga magtotoo naatay obligasyon sa pagsangyaw, di ba? Ang kaniyang introduction nako nga katong Holy Nation nga kita magsangyaw sa kahibulungan sa Dios sa 1 Pedro 2:9. Mao na ang atong tahas igsuon ko kay ngano nag-recruit si Kristo ngadto sa iyang gingharian kay aron po sila makasulod sa gingharian aron sila mapareha nato igsuon ko nga maghari uban kang Kristo ug atong pagharian ang tanan tao tanan reliyon tanan nasod
sa tibuok kalibutan. O mao ka na nga igsoon ko ang maayong balita. Lagi hatag ko kaninyo ni ining adlaw ug diri lamang ako kutob mga igsoon ko kini si Brad Lando Ligaspin na naminit sa Panginoon. Daghang salamat sa inyo pagpamina